akong gi-try ang maghimo tag tawag ining program. Maghimo tag program ginamit ning kuan, ginamit ning taga oras or lisod man gud kaayo nga makakuan ko. Makalingkod sa ako ang magsilbi studio. So pasensyahin na ninyo mga higalag, mga igsuon nga maghatag tagtubag sa mga atake or mga issue nga ilabay sa atua gikan sa mga higala nato nga kuan, higala nato nga membro sa Iglesia ni King Kong. So karon muhatag ko og ginagmay nga tubag. Kay base na lamang unya after niining wa nga tuwa nga tawag ini pagtubag, base di ay og daghan ang mga tao nga masayod kung unsa gyud ning Iglesia ni King Kong. So karon ngano niabot man ni singon ani nga argumento tungod kay katong last ang sugod gyud ani isa naghatag og magsilbi pag BIBI og komento ang atong higala nga member sa Iglesia ni King Kong. Moto ato ang gipatulan, ato ang gitubag ang iyang mga argumento unya ato ang gidawat tong iyang hagit nga makigdebate sa tua. Pero until now wala man gid nahitabo nga kuan, wala man gid nahitabo nga nituman siya sa iyang hagit. Mao nang nahulog nga ang tinubagay is komento niya og ato ang tawag ining video presentation. Pero lagi tungod sa ato ang trabaho mao na nga utob lang sa makahigayon ko, mao na nga maghatag ko og tawag anang tubag through sa kining paagi. So sa last na ko nga tubag regarding adtong about sa unipersonal corporation, man nga bisan pag kapila nila ipamugos, bisan pag kapila nila ipahibalos kadaghanan nga si Manalo administrator lang, usa na kadako nga gitawag og paglingla ngadto sa mga tao. Ngano man kay musugot sa dili si Manalo tinuod nga siya administrador pero dili lang, at the same time siya ang tag-iya kasi may tawag ining pundador. Siya may founder sa syudad nga iyang gitukod og iyahang giparehistro. Unya ang argumento pa sa atong higala nga member sa Iglesia ni King Kong, ingon pa niya nga mali daw kuno ang translation sa mga translator nga gikan sa University of Manila katong gi-issue nila or tawag anang katong libro nga The Journal of the East Asiatic Studies. Ingon pa nila mali daw kuno. Pero kinsa man siya nga moingon mali, translator siya? Naa ba sa kredibilidad nga moingon siya nga mali ang translation nga gipagawa sa mga translator from the University of Manila? So ang nahitabo nahulog nga ato ang higala nga member sa tawag ining Iglesia ni King Kong, nahulog nga mas bright gi-contest niya ang translation sa mga experts nga nag-translate sa rehistro nga gikan sa kining Spanish padulong dito sa English. Kaya ang iyang argumento katong term nga present head sa first paragraph katong nag-ingon nga that the said applicant is the present head and founder of the society named Iglesia ni Cristo. Wala daw kuno to sa original. Ngano man tungod kay ang translator sa ako nang giingon nigamit siya og kanang dynamic form of translation. Ang term nga pastor nga nabutang dito dili siya simpleng overseer lang or pastor lang, kung dili nagapunting siya og leader, head. Wala to ang tanaawon ang second paragraph sa maong gitawag og rehistro, makita man nato nga ang huna-huna sa gobyerno nga maoy nagrehistro sa ilahang gitawag og sekta, sa ilahang pundok, ang term nga pastor nagapunting siya og pastor at the same time or jefe superior. Ngano man kay ang translation manggod ang pulong manggod nga tawag ining present head. Kung sa normal translation lang, ang translation is kabisa aktwal. Pero kung naay position, kung naay legal function, ang term nga present head or pastor pwede siyang matranslate sa
actual titular or titular actual or kining gitawag og hepe actual. Unya usa din ha ka pulong kanang giingon nga hepe actual or hepe superior mao na gigamit nga termino nga giingon sa second paragraph nga pastor o hepe superior. So buti pasabot tama ang translation sa mga translator nga gikan sa East Journal of the East Asiatic Studies nga gikan sa University of Manila. Tama ang ilang translation. Kining term nga pastor dinhi naga-refer kini, nagakahulugan kini of present head at the same time founder. Wala lagi lisod kini nga tong higala Google ra gisaligan. Wala nga dili gyud magkadimao nya na mo pagikusog kay mo ingon nga kinahanglan ka magtuon og kuan, kinahanglan ka magtuon og Spanish. Katawa lang ta. So mo na nga dili ninyo mailad. Dili ninyo mailad ang mga taong nagtuon. Samot na nga dili ninyo mailad ang mga Katoliko nga naning kamot pagtuon sa pagtuo og naning kamot sa paghibaw kung unsa ng inyong pundok. Kanang inyong pundok gitukod lang nag Pinoy. Silingan na mo, silingan nato sa Pilipinas. Pinoy, unya gikan na punta Santa Ana, Manila. Kaya siya man ang founder, at the same time, siya po ang present head. Kaya siya man ang present head, so therefore, siya ang tag-iha ng punduka. Nga sa Biblia, usan lang kabuok head ang giingon. Si Kristo lang. Nga nagpili kang Pedro nga makitang Pangulo. Pero kang Manalo, dili. Nga naman, tungod kay dili man na iya ni Kristo. So, ang buti pasabot, isa lang kabuok ang head ninyo, si Manalo. Kunya, si Manalo po ang inyong manluluwas. Kaya kung kinsa gani ang founder, muupod to ang tawag ining manluluwas. Wala sa mua, kasi Kristo man ang founder sa mua, mo nang si Kristo po ang manluluwas sa inyo, kasi Manalo man ang founder sa inyo, so si Manalo po ang inyong manluluwas. So, mo na nga magkatawa ta. Pasensya na mo kaayo ha nga nagkauyog-uyog ang ato ang video monitor ngano man kay padulong ko sa among isa ka branch. Mo bisita ko sa among isa ka branch kay para ato ang buhaton ang ato ang trabaho. So, mo na mga higalag mga igsuon ayo mo katingala nga mo mutubag taan nila ngano man kay kini man gud sila dili man gud na sila kabaligya og ilahang kaugalingon ana ba? Kung sa negosyo pa na dili na sila di na sila mahalinan or dili sila makakita og sales kung dili sila mangdaot sa ilang kaatbang. So mo ni sila. Napatay usa ka tawag ana tubagon ana kanang giingon nila nga ang kuando kuno ang kining yawa na sulod sa simbahan Katolika sumalapan ni dating judge Teofilo Tumulak ato nag bukuhon sila na. Ato ang tawag kanang himuan o higayon kana kay para ato ang supalpalon ba kay kini mga tawhan na mo gamit og mga dokumento putol-putol kung dili putol-putol kuha-kuhaan ba niya pagkamat isumpay-sumpay kunya trabaho ra na sa mga tawo mangingilad. Kisa man ang amahan sa Bakak San Juan Kapitulo 8 versikulo 44 ang amahan sa Bakak mao ang yawa kunya kay naghimo man sila na so sila gitong klarong anak. So atong anang gitawag og tubagon. So ang point nato ani nga presentation nato karon sa pagtubag sa ato ang tawag ining higala. Ang punto nato nga ang translation nagadepende sa paggamit o pagpresent sa translator kung sa unsa siyang pamaagi nga nag-translate. So ang term nga pastor as per document registration is concerned, pwede siyang ma-translate as hepe actual or tawag ining actual titular. So pwede siyang gitawag og ma-translate pero kung maingon ka nga kabisa actual ang translation, wrong ka diha. Ngano man kay wala akong giingon lagi ang translation nagadepende na sa approach or sa point nga gihimo or tawag anang gibasihan sa usa ka translator. So kay ang dokumento sa Iglesia ni King Kong legal man, so nigamit po sila og mga legal terms even though ang iyahang termino is general kay term nga pastor pero ang iyahang meaning nga gihatag is naagid siya tawag ining legal nga kahulugan. So ang term nga pastor
Based sa tawag ang dokumento, pwede siyang magamit as present head, pwede siyang magamit as founder, at the same time, pwede siyang magamit as chief superior. Kung tinuod mo nga namin rehistro, tanawan na siyang rehistro, or basin lang pag isulti-sulti ka na niya, pagkahuman wala kay rehistro ang imong gibit-bit. O niya, pagkahuman basin pod nga ang rehistro ang imong gibit-bit, katunang ilahang giamin. Ang ako ang gunitan nga tawag ang rehistro, katong kopya gid mismo. Gikan sa original nga gitawag og rehistro sa iglesia ni King Kong niya, mingon man sila nga kopya ra man ang imo. Kisa ba tao nga makakuha ang original, ang original anak karon sa gobyerno lang man og sa nagparehistro. So ang ato nakuha is kopya, unya nganong naa may kredibilidad ang nag-translate ana og nagkuha sa kopya tungod kay usap pod sa mga gaway sa gobyerno ang nag-translate ana nga gikan sa Journal of the East Asiatic Studies from the University of Manila. Man nga ayaw i-contest sa RDC kung imong i-contest sa RDC imong gi-contest ang University of Manila. Tabla ra nga giingon nimo nga ang University of Manila pulpul sa translation. Ikaduha nga tawag ini nga punto. Second point nato, makita nato nga ang atong higala nga member sa iglesia ni King Kong firm kaayo sa iyang argument. Oy, mali tong sa University of Manila, sila ang tama. Nganong wala ninyo gi-contest? Nganong inyong haranang gipasagdan? Dapat inyong haranang gi-contest. The fact nga wala ninyo gi-contest, so nagpasabuti mo yun mo sa maong translation o niya karon amo ang gamiton, reklamo mo. Dili mi pareha sa inyo nga mukot no mga dokumento nga putol-putol man na mga higala may gusto bantay mo na nila kay kuya kay na putol-putol mga dokumento mo gamit tag mga libro sa Iglesia Katolika mo gamit tag kasaysayan, pero ang problema ana dili mao ang giingon sa konteksto sa ilang paggamit, hilig na sila mo putol-putol. So mo na nga tawag anang ato ag yung karuhon og sakto ug sa dili pa ko mo human ay duol naman ko sa amo ang gitawag og branch sa dili pa ko mahuman nag-ingon na nga tong higala nga naada ko tubagon ingon pa ni assignment na po nun ako regarding sa CFD Novus Ordo o kami sa SSPX ng mga faithful og about sa traditional Latin Mass. Tubagon ng takaanak kung magkatoliko ka di magani kay kasabot sa simpleng argumento lang nato diha na lang gamusalob sa teolohiya kultura o tawag ang liturhiya sa simbahang Katolika. Tubagon ng takaanak kung magkatoliko ka. Kung dili ka magkatoliko ay puy pulosoy nagkichismis ka ra. Okay, katulang so puhon maningkang mataputa ug mapuhon na napot i-present na pud nga video atong i-upload sa ato ang YouTube channel RJ Seno the Second TV o sa Dalay Catholic Apostles International. Ayaw mo kalimot sa pag-click subscribe o niya i-click ninyo yung bell button kaya every now and then kung naay mga videos sa atong i-post is ang tawag ining mahitabo magka-monitor dayon kamo. So ugma puhon kita na punta lang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.